Nagtudlo si Jesus bahin sa kinabuhi uban sa Dios og sa atong isigkatawo. Kang kinsa gigasa sa Dios ang kinabuhing dayon. Usa ka abogado hanas sa balaod ni Moses misulay kang Jesus og nangutana, unsay akong buhaton aron madawat ang kinabuhing dayon? Si Jesus nangutana, unsa may gisulat diha sa kasulatan? Mitubag ang abogado, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, kabubuton o sa tibok mong kusog, o sa ingon higugmaa ang imong isigkatawo sama sa imong kagalingon. Husto ang imong tubag, miingon si Jesus, buhata kini og maangkon mo ang kinabuhing dayon. Ang maong tao gustong mga tarungan o nangutana kang Jesus, apan kinsa man ang akong isigkatawo? Mingon si Jesus, adunay usa ka tawo kaniadto nga gikan sa Jerusalem, paingon sa Jericho. Kinsa sa dalan gitulis, gikuhaan siya sa tanan niyang dala, gikulata o gibiyaan nga himalatyon. May miaging pari sa mong dalan, nakita niya ang samdang tao og mipadayon sa paglakaw. Unya usa ka libita ang miagi didto. Nakita niya siya og wala mohunong. Sa katapusan usa ka taga Samaria, usa ka langyaw ang miagi. Nakita niya ang samdang tao og naluoy. Midul siya kaniya og gilimpyuhan niya ang mga samad o gibugkusan. Iya siyang gisakay sa asno o gidala sa usa ka balay abangan. Didto gyatiman niya kini pag-ayo. Sa sunod nga adlaw, sa wala pa siya mulakaw, gibayaran niya ang tag-iya o giingnan. Bantay siya, sa akong pagbalik bayaran ko ang magasto mo kaniya. Gipangutana ni Jesus ang abogado, unsay imong hunahuna? Kinsa ang nagpakita nga isigkatawo sa maong tao? Mitubag siya, kadtong naluoy kaniya. Mingon si Jesus kaniya, lakaw og buhata sa ingon ang iyang gibuhat. Lucas Kapitulo 10, versikulo 25 hangtod 37. Kinsa ang dawaton sa Dios sa iyang gingharian? Mingon si Jesus, sa pagbalik sa anak sa tao, ipatawag niya ang tanang tao, iyang hukman ang tanang tao og bulagon niya sila, sama sa pagbulag sa magbalantay sa mga karnero og mga kanding. Ang uban iyang pundukon siyang tuo og ang nahibilin sa iyang wala. Unya miingon siya sa mga taong diha sa iyang tuo, ngari kamo, kay gibindusinan kamo samahan. Angayon kamo mopuyo sa iyang gingharian, giandam para kaninyo gikan pa sa sinugdan. Sa dihang gigutom ako, inyo akong gipakaon, sa dihang giuhaw ako, inyo akong gipainom, sa dihang wala ako'y balay ug kapuy-an, inyo akong gidawat, hubo ako, inyo akong gisininaan. Sa dihang nasakit ako, inyo akong giatiman. Didto ako sa bilangguan, inyo akong giduaw. Unya katong tanan didto siyang tuo, mangutana, Ginoo kanus aman namo kana buhata? Mutubag siya, nag-ingon ako kaninyo kung unsa inyong gibuhat sa kinaobsan kong igsuon, inyo kining gibuhat kanako. Ngadto sa maanaa siyang wala, siya mo ingon, kung unsay wala ninyo buhata sa kinaobsan kong igsuon, wala kini buhata kanako. Mateo Kapitulo 25, versikulo 31 hangtod 45. Nagpasidaan si Jesus sa tanang miuban kaniya, pagbantay kamo nga dili mahulog sa pagkahakog, kay bisan ang datong tao dili makasiguro siyang kinabuhi, og misugilon siya og sambingay. Adunay usa ka datong tao nga miani og daghang trigo siyang uma. Naghuna-una siya, unsa may akong buhaton? Asa man unya nako ipunon ang daghang maani? Unya mihukom siya, akong gubon ang mga budiga og magtukod ako og mas dako pa niini. Akong tigumon didto ang tanang ani og ang uban kong kahimanan. Mahimutang naged ako og moingon. Karon ako nang naatiman ang akong kagalingon. Kining akong kahimanan mulungtad sa daghang katuigan. Mukaon moinom ako og maglipay-lipay. Apan mingon ang Dios sa tao, buang-buang ka. Karong gabiuna mamatay ka. O kining imong gitigom unsa may bili unya nila. Mingon si Jesus, mao kini ang hitabo sa taong magtigom og bahandi alang silang kaugalingon imbis nga magpakadato sa mga mata sa Dios. Lucas Kapitulo 12, versikulo 15 hangtod 21. Daghang mga maniningil og buhis og makasasala ang midol kang Jesus. Naminaw sila kaniya. Nasuko ang mga parisyo og eskriba og mireklamo. Kining tawhana nakig-uban sa mga makasasala, mikaon gani siya uban kanila, o gisultihan sila na Jesus, nining sambingay.
Hunahunaan ninyo ang usa ka tawo nga may usa ka gatos ka karnero. Kung mawala ang usa sa mga karnero, di ba niya pangitaon ang nawala hangtod nga iya kini makit-an? O kung makit-an niya kini, malipay gad siya. Pasano niya kini sa pag-uli. Unya ingnon niya ang iyang mga higala og silingan, paglipay kamo uban kanako, kay nakita ko na ang nawala kong karnero. Og mausab kini uban sa Dios sa langit. Miingon si Jesus. Malipay siya pag-ayo sa pagbag-o sa kamakasasala. Lucas Kapitulo 15, versikulo 1 hangtod 7. Ang maayong magbalantay. Miingon si Jesus, ako ang maayong magbalantay. Ang maayong magbalantay nga anda mamatay alang sa mga karnero. Ang magbalantay sa karnero nga nagtrabaho tungod lang sa suhol, mudagan kung makita niya ang pag-abot sa lubo. Unya tukbon sa lubo ang mga karnero. O katagon ang panunia. Mudagan siya kay nagtrabaho siya dili tungod sa mga karnero, tungod sa suhulang. Ako ang maayong magbalantay sa karnero. Nakila ako sa akong mga karnero og sila nakila usab kanako. Andam ako magpakamatay alang sa akong mga karnero. Ang mga Hudiyong nakadungog naglalis, pipila kanila miingon, usa ka datong espiritu ang misulti diha niya. Wala siya masayad sa iyang gipanulti. Ang uban miingon, ang taong gisudlan og datang espiritu dili mosulti og sama kaniya. Unsaan man sa datang espiritu pag-ayo sa mga masakiton. 1 Kapitulo 10, versikulo 11 hangtod 14, versikulo 19 hangtod 21. Ang amahan ug ang iyang duhang anak lalaki. Misulti si Jesus, may usa ka tawo nga may duha ka anak lalaki, ang kamanghuran miingon, tay ihatag kanako ang akong bahin sa kabilin. Busag gibahin samahan ang iyang katigayunan. Gikuha sa kamanghuran ang iyang bahin og miadto sa laing dapit. Gusto niyang maglingaw-lingaw sa kinabuhi o giwaldas niya ang iyang salapi. Sa dihang naggasto na ang tanan, miabot ang nakong gutom. Gibati sa batanon ang kalisud. Miadto siya sa usa ka mag-uuma og mihangyo nga motrabaho. Gipadala siya ni ini sa uma aron moatiman sa mga baboy. Gigutom siya pag-ayo o gusto unta niyang kanon ang lawg sa mga baboy. Apan walay mihatag kaniya. Busa nakaamgo siya og naghuna-huna. Ang akong amahan adunay daghang sinuhulan og ang tanan may igong pagkaon. Sa dili pa ko mamatay sa gutom dinhi, mobalik ako sa akong amahan. Ako siyang ingnon, tay nakasala ako batok sa Dios og kanimo. Tuguti ako mo trabaho kanimo ingon og sulugoon. Layo pa lang siya, nakit-an na siya siyang amahan, naluoy kaayo kini, midagan paingon kaniya og gigako siya, unya miingon ang anak, tay nakasala ako batok sa Dios og kanimo. Busa dili nako angay nga tawgong imong anak. Apan miingon ang amahan, magsaulo kita og maglipay, kay ang anak kong patay nabuhi pag-usab, nawala og karon mibalik sa balay. Nagpadulong ang kamagulang nga anak sa balay gikan sa uma. Nakadung siya og tugtog og kasadya. Nangutana siya sa usa ka sulugoon, unsay nahitabo dinhi? Mitubag ang sulugoon, mipauli ang imong igsuon. Gisaulog sa imong amahan ang iyang pagbalik. Nasuko ang kamagulangang anak og wala mosulod sa balay. Migawas ang amahan og mipasabot. Mibagulbul ang kamagulangan kaniya. Sa tibok tuig nagtrabaho ako kanimo. Apan wala ako nimo hatagi o bisag usa lang ka kanding nga ikadalit ko sa akong mga higala. Mitubag ang amahan, ikaw akong anak. Mitubag ang amahan, ikaw akong anak. Anaka kanunay kanako og ang tanan nga ako imo usab. Apang karong adlaw magsaulo kita og maglipay, kay ang imong igsoong namatay karon nabuhi pag-usab. Nawala siya og karon mibalik sa balay. Lucas Kapitulo 15, versikulo 11 hangtod 32. Ang makalilimos og ang datong tao. Kinadto may datong tao, kanunay siyang nagsulob og mga mahalong sinina og ana niya ang tanan niyang gusto. Sa pultahan siyang balay, naglingkod ang taong kabus nga gitawag og Lazaro. Si Lazaro makaluluoy kaayo, napuno sa hubag ang iyang tibok lawas. Gigotom kayo siya, mao nga iyang gikaon ang salin ug mumho nga nahulog sa yuta gikan sa lamisa sa dato. Giusig siya sa mairo ug gitilapan ang iyang mga samad. Pagkamatay ni Lazaro, miabot ang usa ka anghel ug gidala siya niini ngadto kang Abraham sa langit. Ang datong tao namatay usab og gilubong,
Nag-anto siya pag-ayo didto sa lugar sa mga patay. Sa iyang paghangad, nakita niya si Abraham. Nakita usab niya si Lazaro. Diha sa sabaka ni Abraham, misinggit siya. Amahang Abraham, kaluy intawon ako. Ipadala diri kanako si Lazaro, ipatuslob ang iyang tudlo sa tubig aron mabugnaw kini sa akong dila. Grabe ang akong pag-antos nining kalayo. Mitubag si Abraham, hinumdumi ang imong kinabuhi, naangkon mo ang tanan mong gusto, apan para kang Lazaro, bali kini. Busa karon gihatagan na siya og kahayahay, lawom nga walog ang anna sa taliwala kanato. Walay makatabok gikan diri paingon diha kanimo o gikan kanimo ngari kanamo. Mihangyo ang datong tao, amahang Abraham, ipadala si Lazaro sa akong mga ginikanan, kinahanglan pasidan aniya ang akong 5 ka igsoong lalaki, aron dili sila mahulog usab sa dapit sa kasakit. Mitubag si Abraham, atuwa si Moises ug ang mga propeta, papamatia sila kaniya. Mihangyo pag-usab ang dato, tinuod kana, apan kung usa sa mga minatay ang magpakita kanila, magbag-o gayud sila sa ilang kinabuhi. Apan miingon si Abraham, kung dili nila tuuhan si Moises ug ang mga propeta, dili usab nila tuuhan si bisan kinsang mubangon gikan sa mga patay. Lucas Kapitulo 16, versikulo 19 hangtod 31. Ang Pariseo ug ang maniningil og buhis. Usa ka higayon nakatagbo si Jesus og mga Pariseo. Sila nagtuo nga sila lang ang nagsunod sa tanang balaod sa Dios, mao nga ubos ang ilang pagtan-aw sa ubang mga tao. Gisuginlan sila ni Jesus og usa ka sambingay. 2 ka tawo ang nangadto sa templo aron mag-ampo. Ang usa Pariseo ug ang usa maniningil og buhis. Ang Pariseo miadto sa tubangan og nag-ampo, "O Dios, nagpasalamat ako kanimo kay mas maayo ako kaysa uban. Matinud-anon ako sa akong asawa og dili sama na nang maniningil og buhis. Wala ako mangawat o mangilad. Nagpuasa kog makaduha sa matag semana og naghatag ikapulong bahin sa akong kita sa templo." Ang maniningil og buhis mitindog sa luyo. Miduko og gipikpik ang iyang dughan og nag-ampo, "O Dios, ako makasasala, kaluy intawon ako." Si Jesus miingon, "O sultihan ko kamo, kining tawhana mipauli sa ilang balay nga gipasaylo sa Dios, apan ang nauna wala." Lucas Kapitulo 18, versikulo 9 hangtod 14. Ang buta mituo. Duol na si Jesus sa siyudad sa Jericho. Dito may usa ka butang naglingkod sa daplin sa dalan nga nagpakalimos. Pagkamatikod niya nga daghan tawo ang milabay, nangutana siya, unsa may nahitabo? Giingnan siya nila, si Jesus nga taga Nazaret, ania sa siyudad. Ang butang misugod pagsinggit, "Jesus, anak ni David, kaluy ako." Gikasab-an siya sa mga taong ana sa tubangan ni Jesus, "Hilom diha." Apan misinggit hinuon siya og kusog, "Anak ni David, kaluy ako." Mihunong si Jesus og ipaduol niya ang buta. Sidihang nagbarug na siya sa tubangan, nangutana si Jesus, "Unsa imong gusto kong buhaton?" Ang buta miingon, "Ginoo, gusto kong makakita pag-usab." Miingon si Jesus, "Makakita ka na. Ang imong pagtuo ang nag-ayo kanimo." Sugod niya atong higayuna, ang buta nakakita na. Miyuban siya na Jesus ug gidayeg niya ang Dios. Ang uban nakasaksi niini midayeg usab sa Dios. Lucas Kapitulo 18, versikulo 35 hangtod 43. Si Sakeo nagbag-o sa iyang kinabuhi. Si Jesus naglakaw sa siyudad sa Jericho. Nagpuyo didto si Sakeo. Siya ang nangulo sa mga maniningil og buhis og dato kaayon tao. Gusto siya makakita ni Jesus, apan ang daghang tao nag-alika niya. Si Sakeo mubo nga pagkatao, busa midagan siya og una sa usa ka dapit nga agian ni Jesus. Mikatkat siya sa kahoy nga sikamoro. Pag-abot ni Jesus sa maong dapit, mihunong siya. Mihangad og mingon, "Sakeo, kanaog diha. Gusto kong mabot sa imong balay karong adlaw." Minaog pagdali si Sakeo. Nalipay si muduaw si Jesus sa iyang balay. Apan ang uban nakakita na iskandalo. Makig-ipon dahil siya sa usa ka makasasala. Si Sakeo miingon kang Jesus, "Ginoo, ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabus, og kadtong akong gilibungan bayran ko sa makaupat." Miingon si Jesus kaniya, "Karong adlaw
nakita nimo og sa imong pamilya nga ang Dios mangluluwas, kay ako mianhi aron pangitaon og luwason kadtong mga nawala. Lucas Kapitulo 19, versikulo 1 hangtod 10.